Yo, what's up, what's up, guys? This is my baby, guys. Mag-hi, mag-hi. Smile man. Sumayang gabiin nyo diha mga guys, o mga guys. So, sayo ta matogrong guys kay ulan. Grabe, sige ulan. Duha na kasi manang ulan. Nya. Kung bata kay nagpabati-bati siyang dagway. Bati naong be. Bati naong. Yeah. So mag-amping ta guys sa kuan ron kay may bagyo nya ulan. Nya na kung may mga balita nga nanay mga na landslide ug nay nangabahaan. So kadto dihang mga mabahaan. Adto para kuan mo. Likas na mo sa kuan kanang way baha. Ngamo adiri taon. Di sa inyo ni nga makuan diri kay layo. Kuan naman ni bungtod-bungtod. Nya panason ang kuan diri batuon. Dili pareha sa kanang uban nga kuan nga yuta. Nga magdahili ang yuta mo na delikado nga lugar sa landslide. Nya amping ta mga guys. Sa among trabaho ganiha guys, grabe basa eh. Sukad pag sigiguan wa gini adlaw nga dili basa gyud. Ang ako intang sapatos gay buntag nabasa hangtod naghapon. Sus ako nang gihubo nagtiniil lang tawo ko tuskuan kay ug di na ako hubuon guys. Marag maho yung patay ilaga guys. Malit sapatos. Ako yung malit ito sapatos. Budget eh, palit ng bugas. Say gwapo guys. Father o gang son? Ito, gwapo. Si gwapo? Gwapo ko no be, gwapo be. Gwapo be. So maora niya ko ang update ron guys. Inaada din is mosquito guys oh. Mani mong mosquito nga mani bagong napalit akong asawa sa mani ang sa 5K. 5K. Yang ako ang kita sa loan may akong giwan balay. Nahinay na to sa balay mga kapobre kay ang budget na to naginuton. So di na ko tason mo rin kong update ron kay grabe ulan na niya ugma ng tama na mga trabaho sa kumpanya namo. O di na ko tason rin taman og amping kang tanan kay doon may bagyo mga uwan baha mga landslide o may gabiin yung tanan.